Pag-ampo alang sa pagbaton og kadasig sa pagtuo. Halangdong Amahan, Dios namong tanan. Akong gipaabot kanimo ang akong dakong pasalamat sa tanang grasyang nadawat. Sukad pa sa sinugdanan sa akong kinabuhi. Ginoo, pasayloa ako sa akong mga kalapasan. Ayaw tuguti nga ako mahisalaag sa di maayong dalan samtang nanginabuhi ning kalibutan. Giampo ko, Ginoo, ang imong kahayag aron kanunay akong maglatas sa imong dalan. Giampo ko usab ang kadasig sa akong pagtuo bisan pa sa mga pag-antos ug pagsagubang sa daghang hagit sa akong kinabuhi. Gisalig ko kanimo ang tanan. Agaka ko kanunay sa tanan kong pagalaktan. Hatagi usab ako og giya alang sa tanan kong pagabuhaton ug pagadesisyonan. Daghang salamat, Amahan, sa imong gugma kanako. Salamat sa tanang higayon nga gihatag mo aron matagamtaman ko ang kanindot sa kinabuhi ug ang tanang gugma nga gihatag kanako. Hinaot masunod ang imong pagbuot sa akong kinabuhi hangtod sa kahangturan. Amen.